sa pambot. Ako si Gardo, sa pulo ba? Sa pambot. Kanto kami sa, sa isla. 6 na kami diya bala. Kaya Jay? Kaso gamay ni siya no, okay lang di. Tapos kung sabi ko hindi kamay. Anong pata na bisa bumibi? Puno kang dalo. Pati dalong-dalo. Dalong-dalo. Dayon manong. Wala ka tata? Taning tindalag, kulit na. Oh, bulit pa gid. Timing ka ni bulit ba? Tapos bisan isa, may gihapon may nakuha. Wala ka pamunit. Hindi lamang ko. Ay, so yun mga kulat na ang dalan to gawuri. Ang gawuri ako. Ay, grabe din ang sa lakaon sa dalan. As in, tama ka dululugon. Salamat kami kita tayo. May nagdala sa iyang motor. Kabunboy na nangamon nga nung karga. Pero basta Ano wala din tatay? Ano kayo ngalan mo tay? Bilmon. Shoutout kay Tatay Bilmo, no? Shoutout mo sa ating mga tropa. Kay SK. Yes, guys. Best Morgan niya. Ano? Sa sandbar ka na mauna. Pare kami sa buong barangay ni Taklong. Taklong. Anom na kami nakasakay dito sa sa gamay nga pambot. Mahal ko kami sa San. Kamot mo na ba si Manuel? Ganito naman pala, kung matagdagsaw. Sagad ka mo maglangoy yan. Shoutout kay Pre Joshua, shoutout kay Daidaw. Ano may makalot sa sandbar. So yan. Lungkot ko daw to. Balabag ba? Balabag ka na? Mami. Balabag baras? Ayun sa balabag baras. Papa, hindi ko pasabay ako. Waiter. Siya na namin. Kaya namin sa balabag baras mga kanat. Yan. Sa may main gate nila.
Ano Maldives? Hindi yan. Ang una siya. Sana.